And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I don't wanna talk. All is fair in love and war. Mga higala, nia ang unang anib ning bag-o tang sugilanon, Mary Jane. Say. Okay na? Mahimo na akong bukhon ang akong mga mata? No, dili pa. Unsa ba imong gibuhat, ha? Taod-taod na na. Okay, almost. Gamay na lang, Jude. In three, two, one. Open your eyes. Oh. Unsa kanang gibuhat nimo sa imong kaugalingon? Gi-wrap nako ang akong kagalingon para nimo. 'Cause I am your gift. Oh, congratulations, my love. Or should I say, Engineer Cesar Elizondo, for passing the board exam. Open me na. Love, Oh, come on. I'm waiting. Gitutukan na man ko nimo. Don't you want to taste your gift? Dali, dali. Love you, Madeline. I love you more. Hey, nganong mihunong ka? Usa na ko ka engineer karon. Yes. Dili na ko nimo ikaw nga angkonon sa tanan nga imong hinigugma. Baby, of course. Wa tika ikauwaw sa imong kagwapo, ka-bright, ka-macho, and not to mention ha, so damn hot. Ikauwaw, teka. Proud kaayo ko nimo ha, nga ako ka. Pero dili ka makahimo sa pagpaila nako ngadto sa imong mga higala. Come on, babe. Nasayod ka na sa rason. O karon nga usa na ko ka engineer, ipaila na ba ko nimo ngadto nila? Ha? Babe. Gusto kong ipaila na ko nimo ngadto nila. Lakip na sa imong amahan. Okay. Oh, please, continue. As you wish, my love. Sir. Dali sa. Cesar, Cesar, stop. Niya na ta sa mansyon. Tingalik may makakita nato. So what? Imo na ko ipaila sa imong amahan, dili ba? Stop it! Gukod-gukod na imong gusto, ha? Asa ka? Asa? Oh, Dad? So, it's true. Daddy, Dad, giubanan lang ko ni Cesar sa party sa akong amiga. Hinungdan nga nadugay mi sa pagpauli. Good evening. Ah! Oh. Sir, What? Mulaban ka? Sige! Pakita ko nga labanan nimo ang akong bugtong anak. Ipakita ang imong abilidad. Agoy! Daddy, no! Ha? Sukol! Sukol! Please, stop! Stop it, Dad! Ah! Oh my God! Ah! Ah! Tahan na, senyor, senyor. Gusto na, senyor. Nay! Ikaw na sa imong pabunal sa akong anak. Gusto na sa. Ah! Nay! Litsi! Nay! Kita kang nagbunal ko sa imong ambisyosong anak apan migakos ka gyud niya. Karon napagan ka ni Hinuon Josefa. Bahawa! Dili. Kung pasakitan mo akong anak, ilakip na lang sad ko, senyor. Day! Litse! Istoryahe ka ng anak mo, Josefa! Kinanglang masayod siya kung asar siya ang iyang lugar. Usa ka anak o katabang, unya nakigrelasyon sa akong bugtong anak! Mahal na ko ang imong anak, senyor. Dili ka magkapakaon sa akong anak! Dad! Dad, Sa imong gugma lang! Dad, usa na ka-engineer si Cesar. Migawas na ang resulta sa board exam ug usa siya sa mitap sa maong examination. Usa na siya ka-engineer, Dad. Engineer? Pa! Wa pa siya gipamatuod sa iyang kaugalingon, Madeline. Nasayod ka, gyud! Kadili ang sama lang niya ang buot kong mamahimo mong kapika sa kinabuhi. Buhaton ko ang tanan alag ni Madeline, senyor. Ang tanan, nakasiguro ka? O, senyor Fausto. Diya, Amy! Dad! Sud na sa imong lawak, Madeline. Pahuway na! Ug ikaw sa Josefa, biyain na kami sa imong anak. Senyor. Nasayod gyud kamo nga mubuo ra kaayo ang akong pasensya. Busa lagaw na kamo ug biyahe na kaming duha si Cesar dinhi aron makasulti. May mahinungdanon lang kami panagsultihan. Dad! Alang kini sa inyong ugma, iha. Busa sige na. Lagaw na si mong lawak. Daddy! You sure no? Huwag daw tang buhaton ni Cesar? Wa. Apa nagdepende lang karon sa iyang tubag ang dangatan sa inyong relasyon. Busa lagaw na. Good night, sweetheart. Good night, Daddy. Cesar. Okay ra ko. Lakaw na. Ikaw, Josefa. Unsa pa'y imong gipaabot? Senyor, ayaw taog pasakiti ang akong anak. Misaad ako sa akong anak. Gadili ko siya pasakitan. May baruganan ko, Josefa. Busa biyahe ni kami. Kinanggahi nagsugod ang akong bag-ang. Lakaw na, Nay. Sige na. Ang pag-amping. Karon, matud mo, buhaton mo ang tanan alang sa akong anak. Karon, may minungdanon kong ipabuhat nimo. Ug kung mulampos ka niini, ihatag ko na ang akong bendisyon sa inyong relasyon. Ug himuon ko pa ikang sinaligan sa uban kong mga negosyo. Unsay imong ipabuhat nako, Senyor Fausto? Wa ko'y dili buhaton alang ka, Madeline. Usa sultihi ko, unsa ka na? Nay! Nay! Nanay! Tatay! Apo! Lolo Polo! Oh, nagdamgo ka na, usa. Pero marag dili ko nga akong nakita, Lo. Gigakos ko ni nanay. Samtang gigakos sa ni tatay. Aron panaliptan, migikan sa dakong kayo nga misunog sa among bahay. Ug unya gialsa ko ni tatay. Iya kong giitsa sa bintana aron ko makagawas. Pero wa na makagawas ang duha si nanay kay nahugno nang kisami sa among bahay. Napo, nakatuig ang nakalapay. Pero magbalik-balik paghihapon kini sa akong panamduman, Lolo. Apo, nasayod ko, lisod ang paghikalimot. Apan kinahanglan kang maningkabot. Dili mahimo magpaulipon ka sa bati nga panghitabo sa imong kagahapon. Bugtong kong anak ang imong inahan. Ug bugtong ko usab ikaw nga apo. Busa dili ko buot ka makita kang sakitan. Lo, Eh, dali na, dali na. Bago na, taas na ang adlaw. Pugi ka na ko pa'y gusumahan. Ubanan ta ka, Lo. Ayaw na. Dili ba? Nga mayatod mo manlaba ka karon. Ala, buhata ang imong mga buhatonon. Og ako na'y bahala sa akong gimbuhaton. Sige, pero magluto na akong dali-dali. Nakaluto na ko. No, ako man ang gibuhaton, dili? Ala, kay lagi, pero dugay kang nahigmat. Busa si Lolo na ang may buhat. Pasaylo ako, Lo. Mamawi ko ugma. Nahayay ko ng tanan ako kilapan. Pabutan ko na lang nga mauga-uga og gamay sa dili pa ko mabalik sa akong bituon ni Lolo. Ug samtang nagpaabot ko, malikot na lang ulit ko. Nindot kayong ikaligo ni Kugnaw at tubig din sa kusay. Mawagid ang kalimuot ni imong bation. Humdon ko na lang ning akong gisulob ng bestida. Laphan ko na lang sa punya ko na human ako. Dali ra kay ni mauka sa kanipis. Kabugnaw. Malangoy ko paingon sa naglagasak na tubig sa busay. May nabati na kong lagasak sa tubig. O nagkaroon ala lang kiingon nga busay din ni. Pagkainom lagi ko. Uhaw na gid kaayo. Lara. Makita na nako ang, oh. Babae. May babae nga naglangoy-langoy. Upaypay ko. Dini sa daplin. Lantawon na nako siya. Dili na ko makita nini akong gitaguan nga labong nga kahoy diri sa daplin. Oh, mikawas na babae gikan sa tubig. Kanipis siyang gisuot. Mihulma og bayo ang iyang nindot nga lawas. Ang iyang pikas bahin lang sa nawong ang ako nakita. Kay nagtakilid siya gikan dinhi sa akong nahimutangan. Kagwapa niya. Duolon ko siya ug makig-ila-ila.